Inatag na akong panahon diya sa akong pastor, Pastor Shirley Revelation. Mayong buntag sa tanan. Amen. Salamat. Kumot kayo ang sudan, no? Nakasimot mo mga igsunan. Kumot kayong sudan yun. Ang buti sa butana, basta naay masimutan ako nga sudan. Sa panahon magwali ko, naa si Badiriki. Si Badiriki, no? So, mag-pray sa mga kaigsunan. Mag-ampo ta. Balaan o gamahanan nga Dios, Ginoo, salamat nining adlaw. Salamat Amahan sa imong pagkamayo sa among mga kinabuhi. Yes, tinuod nga daghang panahon nga mapakyas gid kami tungod sa among pagkatawhanon. Apan salamat ang imong grasya ug ang imong kamot Ginoo andam nga mugakos kanamo, usapnay kanamo. Og andam Amahan nga hatagan kami nimo usa ka lain nga tsansa nga kami Ginoo maka himo sa mga pagpamalandong sa imong mga pulong. Busa itugot nga ang balaang espiritu maugyod Amahan magahatag o kinabuhi sa among pag-isgutan karon. Pasayloa kami sa mga kalapasan nga among nahimo kay kining tanan. Amo kining ginatugyan ug salamatan pinaagi lamang kang Kristo nga among Dios ug manuluwas. Amen og amen. Balik ta sa paglingkod mga kaigsunan. Hey, mic check. Atong microphone bago pa man ni. Okay, salamat. Naaragin tay microphone mga kaigsunan. Abi ninyo mga kaigsunan, ang pagsimba, labi na og magtapok ang mga katawhan sa Dios. Ang pinakataas nga party mao ang pagpamalandong sa iyang mga pulong. Dili taas dinhi ang chika-chika. Nahi usa ka purman ba nga akong kauban sa STF. One time ako siyang gi-invite og simba. Ano ko por? Simba ta. Unya nahibag ani nga baptist ko ana siya nga, di ko sa baptist. Dugay kayo mahuman og simba. Gilaay mangani ko sa amuang nga sa RC nga usa ra ka oras ang simba. Inyo nga pa ka nga usay to nga sa adlaw. Ana ko nga por ang pinakataas manggod sa part sa pagsimba kining pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Abi ninyo mga kaigsunan, kung muabot pa taghapon, napa kay mamalik, no? Napa kay mamalik? He must increase, I must decrease. Sa panahon nga nahimo kang anak sa Ginoo, dapat ang pinaka-exciting part o ang pinaka-exciting adlaw ang Domingo gyud. Kana kung tinuod ka nahimo kang anak sa Ginoo, dili kay ang pinakalaay ang adlaw sa Domingo. Laayan na po sa Domingo na po, simba na sa adlaw. Kasapa na po ni Pastor Ani. Ang pinaka-exciting dahil nga adlaw mga kaigsunan, wala laing kundi ang Domingo. Usay nabaliktad, no? Ang pinaka-exciting part sa kinabuhi sa Kristohanon, ang adlaw mao ang adlaw sa Lunes. Yes, trabaho na po. Sigurado gyud nga naay overtime karon. Ngano ang pulong sa Ginoo mao man gyud ang pinakataas mga kaigsunan nga part sa kinabuhi sa Kristohanon o ang pinakataas gyud nga angay natong hatagan og dako nga higayon kining pulong sa Ginoo. Wala ba mo na malandong mga kaigsunan nga sa panahon nga nahimot ang Kristohanon, wala ta gisaharan sa Ginoo nga hapsay na ang atong kinabuhi. Kung imong pamalandungan pag-ayo ba, ang problem sa unbeliever o sa problem nato, same lang? Parehas lang? Kung ang mga unbeliever na problema o pagkaon, kita po na problema man po tagsudan. Kung ang problema ang mga unbeliever sa pagbadlong sa ilang mga anak na gahig ulo, kita po naman po sa tuwa. Wala ba mo na malandong anak mga kaigsunan? Unya mo ingon mo nako, Lord, Pastor, muundang na ko sa pag-alagad sa Ginoo kay kapoy kayo. Sigurado ka mga kaigsunan nga kung mubiya ka sa pag-alagad sa Ginoo, hapsay na ang imong kinabuhi.
Tungod kay sa panahon nga nahimot ang anak sa Ginoo, ang iyang gisaad nato nga matud pa niya, hatagan ko kamo kasing-kasing nga likod. Kasing-kasing nga mulahutay sa mga pagsulay. Kay parehas la makaigsunan. Kung ang unbeliever na problema sa ilang Beronons Corinti, parehas sa tuwa. Way kalainan mga kaigsunan. Ang kalainan lang mga kaigsunan sa panahon nga nahimok ang anak sa Ginoo, pinahagi sa atong pagtuo diha kang Kristo, gihatagan tag assurance nga bisan luyo sa kamatayon, langit na paingon, dili tungod sa atong gihimo nga maayo, kundi dili tungod sa gihimo ni Kristo. Mabito na hinungdan mga kaigsunan nga kon atong balansihon pag-ayo ba, parehas ra tang tanan. Ang nakanindot lang sa panahon nga nahimo kang anak sa Ginoo, hatagan ka og kinabuhi nga likon nga moatubang sa lain-lain nga mga pagsulay. Sa panahon nga nahimo kang anak sa Ginoo, unsa man ang identity, unsa man ang ngalan o ang kinabuhi nga imong or masulti ngadto suba. Well, sa unang panahon, sa panahon nga unbeliever ka, sa panahon nga kining wala pa ka nakatultol sa kamatuoran, o wala pa nausab ang imong kinabuhi, sigurado ko nga, kung tawgon ang imong ngalang Sirwin, o di ba ka Bong, o di ba ka Bon, lahi yun ang ilang masulti. Pero sa panahon nga nahimo kang anak sa Ginoo ba, unsa may ilang ikasulti nimo. Kay sumala pa sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan, abi ninyo, sumala sa pulong sa Ginoo, ang imo kunong silingan mao ang pasultia kung unsa ka sa imong pagkaikaw. Dili ang imong kaugalingon. Kay kung atong isulti ang atong kaugalingon, sigurado gyud ko nga ang atong isulti kadto gyud ang mga maayo nga mga kinaiyahan. Pero ang pinakanindot kuno diay nga mohatag og identity nimo ang imong silingan ug ang ubang tao. Unsa man kaha ka mga kaigsunan, unsa man kaha ka o tawgon ang imong ngalan mga kaigsunan. Kinahanglan, abi ninyo mga kaigsunan, kinahanglan nga kung sa panahon nga nahimo kang anak sa Ginoo, o sigurado sa imong kaluwasan, kinahanglan dako ta og testimony ngadto sa uban. Kanang dako ta og kanabitong nahimo tang panalangin ngadto sa uban, nga kung i-mention ang imong ngalan mo ana gud nga kana siyang tawana bitaw kay sa una palahubog kayo na. Karon di na lagi. Kana nindot ta nga identity. Sa una kana tabian kayo na ba? Karon murag hilumo na kayo. Nindot ta nga identity. Ayaw baliha. Sa una kana siya sa wala pa nahimong Kristohanon. Buutan kayo na. Karon tabian na kayo. Abi ninyo mga kaigsunan, kini ang atong testimony, nahimo ning panalangin ngadto sa uban. O yes, tinuod sa panahon nga magbasa ka sa pulong sa Ginoo, labi na sa kinabuhi ni Peter, labi na sa kinabuhi ni nang John, madasig ka. Pero sa akong kaugalingon nga kasinatian mga kaigsunan, mas madasig daay ka kung mismo ikaw naka-experience kung unsa ka maayo ang Dios sa imong kinabuhi. One time ba, testimony, nga gusto na akong i-share diha ninyo. Kanang gipastoran karon ni Pastor Romel de Corion, kanang sugid ni ko, Kuya Romel. Diha ako nagpastor mga kaigsunan almost 2 years. Nagpastor ko diha. Buktid na siya mga kaigsunan, way silingan. Ang silingan layo kayo. Mga dinhi tingali og sa gitwi ang silingan. Mo nang amigaw kayo kadito nga kay sawa dito. One time, sa sige na ko bisita dito, gikan ko sa Mingalanilla sa eskwelahan, padulong dayon ko inig ka Sabado dito mission. Nay usa ka tigulang ba nga kung moadto ko sa mission, mobisita na siya sa kuha kay magpalibre pagkaon. Kay wa na mga anak niya, wala na po'y asawa, siya na lang usa na siya payag-payag dito. Kada adlaw mga kaigsunan, kung makabisita ko sa mission mo adto na dito kay mangayo og pagkaon, inya mag-uban may kaon. Siyempre maluoy man ta kay siyempre tigulang lagi, wa nay mga anak. One time mga kaigsunan ba,
Wa ko'y galong agon. Tinuod ni nga experience mga kaigsunan, wa ko'y galong agon. Tapos, ana ko ba nga, kung buhion ko sa Ginoo dinhi, at timanon man gyud ko niya. One time, na delayed ang akong allowance gikan sa lokal nga simbahan. Wa ko'y galong agon mga kaigsunan. Unya ang akong una-una, naarabay tigulang nga kung muadto siya dito sa akong, muadto ko sa mission, naa siya, mangayo siya pagkaon. One time mga kaigsunan, nakahinumdum ko sa usa ka story sa pastor nga kung wa ko'y kuno kay galong agon, magtak-ang lang kanitong tubig. Gihimo bitaw na ako ng mga kaigsunan. Karon nag-ampo ko si Lord. Hatagi kong pagkaon karon nga gabi kay panihapon man to. Abi ninyo mga kaigsunan, wala ko nag-expect nga kadtong tigulang ba nga sige kanimi tag-attach akong pagkaon. Siya ang maghatag og usa ka kilo nga bugas mais nako ug usa ka noodles. Ana ko nga hala. Tay. Ngayon kay naa ka. Pastor na ay usa ka kilo nga bugas mais ug usa ka noodles. Nagunaw-na ako magkaigsunan ba nga ang akong gi-expect na mutabang na ko muhatag na ko wala gigamit sa Ginoo kadto nuon ang sige attach sa akong pagkaon. Dito ko nakarealize mga kaigsunan ba nga hangtod karon kadto dayang usa ka sitwasyon bitaw nga nakaana kang murag lisod na kayo, imposible na kayo. Kung kana mga kaigsunan nga sitwasyon, di gyud ani mo kalimtan, pahinumduman ka sa Ginoo sa mga butanga, imposible kayo pero naa. Abi ninyo mga kaigsunan, kadto nga testimony, mauto ang nagtukmod na nako ba nga, di tapasagdan sa Ginoo. Imagine mga kaigsunan, wa na ko'y galong agon. Unya na ay nagbisita na ako nga ang akong gidahong nga di ni makahatag. Di ni usay mapuslan kay tigulang na gud. Pero kadto gigamit sa Ginoo sa paghatag mga kaigsunan og among pagkaon. Lipay kayo kung mga kaigsunan tay. Pasalamat po kay naa ka. Makakaon gyud ta karon. Mo ba pastor? Ana siya sa akwang, mo ba pastor? O kay wala na ko'y bugas. Salamat kay nagdala kag bugas. Ana siya nga, na ay naghatag nako. Wala ko kailang kung kinsa. Ana ko nga, hala, mo ba? Abi ninyo mga kaigsunan, sa akong personal nga experience, kadto ang akong kanunay mahinumduman kung walang-wala na gito. Yes, tinuod, madasig ka sa story sa uban. Okay man na siya. Madasig man ka sa gitawag natog kalmitong advices sa uban. Madasig ka kung mubasa ka sa kinabuhi ni Paul. Pero mas madasig ka mga kaigsunan kung mismo ikaw naka-experience kung unsa gyud ka maayo ang Dios sa imong kinabuhi. Mas madasig gyud ay ka. Kung nga ayaw itugot mga kaigsunan nga ang mga pagsulay, dili nimo dawakon. Ayaw itugot mga kaigsunan nga ang tanan nga kasinatian dili diha makita ang gahom sa Dios. Abi ninyo sa testimony matud pa ni sa 2 Timothy chapter 1 verse number 8, busa dili mo igakaulaw ang pagpamatuod sa atong Ginoo. Kay usahay pa na ay panahon mga kaigsunan nga maulaw ta nga nahimot ang Kristohanon. Di ba? Bisan kanako nga iyang binilanggo, kundili antusa ang kalisdanan uban kanako tungod sa maayong balita, pinaagi sa gahom sa Dios. Pagkanindot mga kaigsunan, muna kung naakakaroon sa usa ka sitwasyon mga kaigsunan nang walang-wala na gyud. Naa ka sa balatian, naa ka sa sitwasyon mga kaigsunan nga grabe na kalisod ang kinabuhi. Ayaw ka balaka kay ang Dios gahatag yun nato og atong gikinahanglan. Abi ninyo kanang Matthew chapter 6 verse number 23, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Nganong dili ta matagbaw sa gihatag sa Ginoo adlaw-adlaw sa atong mga pagkaon? Tungod kay ang atong gipangayo sa Ginoo ang pakapin. Di ba? Di man ang needs nato kanang Coke pakapin naman na. Ang Jollibee pakapin naman na. Ang fried chicken pakapin na oy. Ang Diyos pakapin na siya. Nganong dili ta matagbaw sa atong kinabuhi bisag gihatag na sa Dios ang atong daily needs,
Kaya ang atong gustong ihatag sa Ginoo ang pakapin. Kay kung wala tayo laing buhion, sultian ta mo makaigsunan, sobra-sobra ang panalangin sa Ginoo nato gihatag sa Ginoo nato. Kung saan man nga sa atong kinabuhi, ang atong pag-umangkon hatagag allowance, ang atong mga minahal sa kinabuhi kaparitihan, bahinan man, kung ato-ato lang ba, nang hinubra yun. Pero pasalamat ang mga kaigsunan nga kita ang gigamit sa Ginoo. Verse number 9. Nga nagluwas ka nato o nagtawag ka nato sa mga balaan ng pagtawag. Dili sumala sa atong mga buhat, kundi sumala sa iyang kaugalingong tuyo o grasya nga gihatag ka nato diha kang Kristo Jesus sa wala pa ang katuwigan nga walay ginutuban. Mo bitaw na hinungdan mga kaigsunan ba? Nga usahay makapamalandong ko o pag-ayo kung unsa gyud ay ang katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay kung ang standard sa kalibutan, abi ninyo unsa ang hinungdan nganong nga balakat o usahay sa atong kinabuhi. Labi na dili ta maka-eskwela. Tungod kay ang standard sa kalibutan manggo dapat bright ka. Dapat naa kay skill. Dapat naa kay mga talent. Kabantay mo kung mga apply ka og trabaho, naa sa biodata, ibutang dito. Unsa ang imong skill? Sutian ta ka. Bisag dili nimo skill imong ibutang dito para lang gid nga madawat ka. Dancing, bisag missionary baptist. Skill, cooking. Di gani mo mata sa isbuntag, cooking. Para lang yun nga madawat at tungod kay mao na ang standard sa kalibutan mga kaigsunan. Pero praise God, abi niyo kung unsa ang standard sa Dios. Kay tan-awan ninyo ang inyong pagkatinawag mga igsuon. Nga dili daghan ang mga maalam sumala sa unod. Dili daghan ang mga gamahanan, dili daghan ang mga dungganan, ang mga gitawag og ang mga butang nga ubos sa kalibutan o ang mga butang nga tinamay maoy gipili sa Dios. Kay kung magsit ang standard ang Dios og sama sa standard sa kalibutan, di ta kapasar Di ta kapasar sa langit. Di ta kapasar sa gingarian sa Dios kung mao ang basihan ang standard makaigsunan nga iya sa kalibutan. Kay ang standard sa iyang kalibutan dapat bright ka, dapat sikat ka, unya mao'y nahinungdan mga kaigsunan. Nganong dili ta mapuslan sa buluhaton sa Ginoo tungod kay dinhi palang daan sa kalibutan. Ang atong kinaiya dapat bida ta, dapat sikata. Pero matud pa sa pulong sa Ginoo, maoy gipili sa Dios ang mga butang nga wala magalungtad sa pagwala sa mga butang nga nagalungtad. You know why? Aron walay unod nga mangandak sa atubangan sa Dios. Aron dili ka magpasigarbo sa imong kagalingon. Kay kung bilion lang sa Ginoo kadtong mga bright, pag-unsa na lang ang sama namo nga dili kayo mahibalo sa mat. Gipili man gud na sila tungod kay bright na sila. Pero mas gipili sa Dios mga kaigsunan, ang ubos ang iyang pagtan-aw sa iyang kaugalingon ug dako ang Dios ug gamahanan ang Dios. Wala nga ayaw pag-unahuna nga dili ka mapuslan sa ministry. Daghan kayog bakanti mga igsunan ang ministry perting naghanag bakanti mga igsunan ang buluhaton sa Ginoo aron nga walay unod nga mangandak sa tubangan sa Dios. Unya matuto sa verse number 30, apan gikan kaniya anaa kamo kang Kristo Jesus nga alang kanato gihimo ang kaalam gikan sa Dios og pagkamatarong og pagkabalaan og ang pagtubos aron nga sumala sa nasulat nga kadtong nagahimaya pahimaya siya diha sa Ginoo. Igsuon, kumusta man ang imong kinabuhi? Ngutan na ko unsa man ang imong kinabuhi? Kinsa man ang mas nabayaw diha sa imong lawas karon? Kinsa man ang mas napasidunggan sa imong trabaho? Basin ang imong kaugalingon. Dapat ang mahatagan makaigsunan og dako nga kining gitawag nato ngalan wala laing makaigsunan kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Mo na hinungdan mga kaigsunan nga abi ninyo, nagpili day ang Dios og mga tao nga tan-aw sa kalibutan di nga ni mapuslan. Tan-aw sa kalibutan dili ni bright, di ni pwedeng madawat. Kining nga tawhana dili ni taas, di na pwede sa ato kay taas kayo. Kinahanglan ang sorniko.
taas kayo, di na pwede mga apply. Sa Ginoo mga kaigsunan, kitang tanan, dawat kayo. Ang problem, sa ato alang, usa lang sa mga weakness nato mga kaigsunan, kay dili ta anda magpagamit sa buluhaton sa Ginoo. Daghang kayo buluhaton mga kaigsunan. Now, mangutana ta mga kaigsunan, kinsa day si Jan? Unsa man si Jan? Si Jan mga kaigsunan, usa ni sa gitawag bitaw nga most ignore nga tao sa modern nga mga believers. But wa ba mong kabalo nga si John siya ang pinakauna nga Christian? Si John ang pinakauna mga kaigsuonan nga preacher? Si John ang pinakaunang prophet? Si John ang pinakaunang nga martyr? Batanawa mga kaigsunan. Mark chapter 1 verse number 2. As it is written in the prophet, behold, I send my messenger before thy face, which shall prepare the way before thee. Verse number 3. The voice of one crying in the wilderness, prepare ye the way of the Lord, make his path straight. Kini si John, nagwali sa wilderness. Anong dito man sa wilderness? Di ba kung magwali ta dito sa daghang tao? Di ba kung magwali ta dito ta sa gitawag nga daghan mga balay para daghan makadungog? Pero kang John mga kaigsunan, nagwali siya dito sa kamingawan. O niya na ay unique aning tawhana mga kaigsunan, kay ang mga tao, sumala pa sa verse number 4, o sa verse number 5 mga kaigsunan, ang mga tao mo ay nangadto niya. Sa ito pa, dili basta-basta ang giwali. Dili basta-basta ang tao. Dili basta-basta ning tao. Karon mga kaigsunan, magwali ka sa tanggi, wag mo doon nimo. Magwali ka diha sa kalsada, way mamati nimo. Pero si John mga kaigsunan, nagwali siya dito, o niya ang mga tao ning dugok niya. There is something unique aning tawhana. Ay sumala pa sa pulong sa Ginoo ang iyang mga tingog murag dalugdog. Maayo tingali ni mo alin sa mga ning tawhana mga kaigsunan. But in verse number 6 tanawa, og si Juan nagasulob sa balhibo sa kamelyo. Og may usa ka bakos nga panit sa iyang hawak. Og nagakaon sa mga dulon og dugos sa mga ihalas. Pagduol sa mga tao, mas maayo pamantag sinina kaysa niya. Mas maayo pamantag gitsura kaysa niya. Ngano mamati man ta niya? Abi ninyo mga kaigsunan, siya gisugo gikan sa Ginoo. Nagwali siya dito. Kung ikaw ka, nakadungog ka sa usa ka tawo nga naay gawaling, wadto ka dito sa bukid. Di ba itakabot din simbahan sa permitting ato na sa bukid no? Si John lahi. Pag ato nila dito, mauni ang pinadalagikan sa Ginoo. Mas maayo pa man kog sinina kaysa niya. Mas maayo pa kog kahimtang kaysa niya. Abi ninyo mga kaigsunan, ang Dios wa siya gipili nga tao. Hangtod nga willing kang magpagamit sa bulaton sa Ginoo, gamiton ka sa Ginoo. Og ang nagpadala kang John mga kaigsunan, dili tao, Dios ang nagpadala niya. Wala nga matod pa niya mga kaigsunan, og siya nagwali sa pag-ingon. Sa ulahi nako muani ang labi pang gamhanan kay nako. Pununahan ninyo, si John nagsuot lang og usa ka balhibo sa kamit. Tapos naalay ang iyang pagkaon lokos. O ang iyang giinom kanmitong dugos sa wild honey. Unya magwali siya nga napay mosunod niya. Kung kani pobre sa mut nagasunod. Di ba? Ano ka? Bantayan na? Kung kini nga walay sinina, samot na tingali ang gasunod, way sinina. Pero matod pa niya mga kaigsunan, matod pa sa verse number 7 mga kaigsunan, sa ulahin ako muani ang labi pang gamhanan kay kanako. Ang iyang giwali mga kaigsunan,
nga bisan sa pagduko o pagbadbad sa higot sa iyang sapin, dili ako tapos. Nga naman, tungod kay gipakadako ni Jan ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang kinabuhi. Abi ninyo mga kaigsunan, sa Biblia, mabasa nimo mga kaigsunan nga kadtong gapaubos sa iyang kagalingon, ipataas gyud na sa Ginoo. I don't know kung kanus ka kutob magpaubos. I don't know kung pila ka kaoras magpailog. I don't know kung pila ka katuig nga magpaubos, but matod pa sa pulong sa Ginoo. But He gave it more grace, wherefore He said, God resisted the proud, but giveth grace into the humble. Muna nga, kung atong tanawon ang atong kaugalingon ba, di ta gusto og naay mga tao nga pasakitan ta. Pero kung nag-alagad ka sa Ginoo mga kaigsunan ug wala kay gihimo nga dautan alang sa mga tao, sultian ta mo mga kaigsunan, pabilin sa imong pagkamapainugsanon kay puhon ibayaw ka sa Ginoo ug sa panahon nga ipataas ka sa Ginoo, way makaagaw ana. Walay makapugong ana kung Dios na ang magpataas. Importante nga gikan sa ubos nga ang atong kinabuhi mapasidunggan kanunay ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na ang pinaka-importante sa atong kinabuhi isip Kristohanon. Kay usay ang makita ang atong mang trabaho. Unya moingon na ita nga, kung wala pa ko'y trabaho, mamatay gyud ko. Kung wala pa ko'y mga anak, tingali anak ako. Kristohanon ka makaigsunan. Ang langgam gani giatiman sa Ginoo. Ang mga tanong gani gipatubo sa Ginoo, ikaw pa ka dili atimanon sa Ginoo. Pero matod pa mga kaigsunan sa verse number 7, submit yourselves therefore to God. Mo ni ang pinakalisod na part. Kay ang pagsubmitar mga kaigsunan diha sa Dios, ang iyang pagbuot mo ay matuman. Ang iyang gusto mo ay masunod. Ang iyang will mao gyud ang matuman sa atong kinabuhi. Pero lisod na usahay sa kinabuhi sa pistuhan. Kita gihapon ang magsunod. Resist the devil. Di gyud ka kasupol sa yawa mga kaigsunan kung di ka kabalo musabmitar diha sa Dios. Mauna ang prinsipyo mga kaigsunan nga nakuha ni John. Nga matod pa niya sa James chapter 4 verse number 10, humble yourselves in the sight of the Lord and He shall lift you up. Kung i-promote ka sa Dios, walay makababag ka na. Kung i-promote ka sa imong manager, kung tao lang ang mo pataas nimo mga kaigsunan, apil pa ang imong mga kauban trabaho. Sip-sip na, kay mauna nga ni dakog sweldo. Sa kitan ra ba to kung mahimot ang sip-sip, ingon ta nga sip-sip ta. Di taas nag-sweldo kay muhatag man og cake og birthday sa manager. Di taas nagsweldo tungod kay inig-birthday invite man si sir. Pero kung ang Dios maoy mo pataas nimo, wa ikasaway sa imuha. Kay moingon man gi-promote man gyud na siya tungod kay maayo siyang tao og mainampuon masinimbahon ni Kristo. Kinsa man ang nabayaw mga kaigsunan, di ba ang ngalan ni Kristo? Ingon ana ang gihimo ni John. Matod pa sa verse number 30, He must increase, but I must decrease. Igsoon, abi ninyo, yes, tinuod, ang kinabuhing Kristohanon, daghan kaayo mga pagsulay. Wala ko nakakita sa inyong kaugalingon unsa ang naa sa inyo karon. Wala ko nakabalo kun unsa ang burden nga naa sa inyong kasing-kasing karon. Tingali ang burden nimo ang imong mga anak na di mamati nimo. Tingali ang imong burden mga kaigsunan, daghan kayo pag mga bayronon nga mura og maka-anak kasagod, Lord gipasagdan naman tingali mi nimo. Pero abi ninyo mga kaigsunan, kung si Kristo maulang gyud ang mabayaw sa atong kinabuhi ug mapasidunggan ang iyang mahal nga ngalan, i-provide sa Dios ang atong gikinahanglan ug mas labaw pa sa atong gikinahanglan. He must increase. Kinsa man ang ga-increase sa imong kinabuhi, basit ikaw lang ang ga-increase? Ang atong giving dili.
Basit ikaw lang ang ga-increase pero ang imong paghigugma sa bulotong sa Ginoo dili. He must increase. Dapat sa matag anggulo sa atong kinabuhi, ang Dios maoy mapasidunggan ug mailhan, iya ni si Ginoo ba? Iya gini si Ginoo. Nganong naa may naghatag nako og usa ka kilo nga bugas mais, nga kadtong naghatag mao ang sigig pangayo sa ako ah. Nga naman ang mga kaigsunan, para nga atong ma-realize ba nga tinuod ang pulong sa Ginoo. Mo na nga, please, tuguti lang yun nga ibutang ka sa Ginoo sa usa ka sitwasyon nga lisod para mahibal-an nimo nga ang Dios matinumanon sa imong kinabuhi. Dili kahatagan sa Ginoo kalinaw kung di gubot Dili kahatagan sa Ginoo og pagkaon kung naa ka. Hatagan ka sa Ginoo og pagkaon kung wala ka. Hatagan kag kalinaw sa una-una kung gubot. Hatagan kag kalinaw sa imong pamilya kung mag-away. Tuguti lang ang Dios mga kaigsunan nga siya ang magsitol sa tanan. Para mahibal-an nato kung unsa gyud ay kagamhanan ang Dios nga atong gialagaran. Di gyud ta pasagdan sa Ginoo mga kaigsunan. Usahay mabalakat ta sa atong ugma. Usahay mabalakat ta sa atong adlaw-adlaw mga kaigsunan nga gitawag nato panginahanglanon apan sumala pa sa pulong sa Ginoo. Dili ko kamo biyaan ni pasagdan tungod kay wala pay anak sa Dios mga kaigsunan nga nanglimos gikan sa kalsada para lang masupply ang ilang gikinahanglan. Pero maula man pud no? Matod pa sa usa ka vlogger dinhi man to Surigao, gi-interview ang badyaw. Pila man ang imong income kada adlaw? 530. Muubos magaling pero 400. Kita no? 8 oras paningkamot. 350. Sila 500. Ana ko nga kung sa pagpangayo dili mapasidunggan ang ngalan sa Dios, ayaw na lang pangayo. Kung sa pagpangayo diha nimo maubos ang ngalan sa Kristohanon ug maubos ang ngalan sa Dios mga kaigsunan, ayaw na lang pangayo. Sa ato ang mga kaigsunan, wala ta nagsalig sa negosyo nato, sa trabaho nato, nagsalig ta sa kamot sa Ginoo. Sa akong kagalingon nga experience mga kaigsunan, mao din importante sa kinabuhi nato isip Kristohanon. Nga kung ibutang ka sa Ginoo sa usa ka sitwasyon nga lisod, ayaw reklamo sa Ginoo. Once nga makalusot ka diha, once nga imo nang ma-overcome ang imong matan-aw permanente ba, ang Dios maayo kayo sa akong kinabuhi ug mohilak pa ka sa panahon nga magpasalamat ka ug ang imong kinabuhi nahimo pang panalangin ngadto sa uban. Hinungdan mga kaigsunan, sa atong kinabuhi, sa trabaho nimo, sa imong negosyo, sa imong pag-eskwela, sa tanan ang gulo sa imong kinabuhi. Ayaw kalimti mga kaigsunan. Dapat ang ngalan ni Kristo mao gyud ang makita sa atong mga kinabuhi ug ang iyang gahom mao gyud ang magpatigbabaw nga nagmaoy naglihok ug mao hinungdan sa atong kadaugan. Di ka mo daog kung walay Kristo mga kaigsunan. Sa atong mga bisita nga naa karon dinhi. Yes, tinuod na. Walay relihiyon nga makaluwas, pero dili tanan nga relihiyon nagtudlo sa kamatuoran. Dili tanan relihiyon nagtudlo kun unsa ag insakto. Mo na nga matud pa nila naabay relihiyon nga makaluwas, yes. Walay relihiyon nga makaluwas, pero naay relihiyon nga gatudlo kun unsa ang tinuod nga gisulti gikan sa pulong sa Ginoo. Mo na ang kaluwasan libre na ang gihatag sa Ginoo. Libre na nga gi-offer sa Ginoo nato. Di na kinahanglan nimong haguhay. Dili pinaagi sa imong maayong buhat, kundi dili pinaagi sa maayong buhat nga gihimo ni Kristo didto sa cross. Muna nga ang Galatians 3:26 nahimutang anak sa Ginoo pinaagi sa atong pagtuo. Imagine mga kaigsunan, gihimo kang anak sa Ginoo. Unya naguna-una kang biyaan ka sa Ginoo, pasagdan ka sa Ginoo, di na mahitabo mga kaigsunan. Muna nga, karon nga adlaw mga kaigsunan, atong pasalamatan ang Kristo nga gipadala sa amahan sa kalibutan. Dili lang kay makaangkon ta sa libre nga kaluwasan, gihatagan patag nindot nga kinabuhi nga luyo sa pagsulay,
na atay paglaom. Manindog ta mga kaigsunan. He must increase, but I must decrease. Balaan og dalaygon nga Dios. Ginoo, salamat kayo sa imong pag-igugma kanamo. Naay mga panahon amahan nga mapakyas mi. Naay mga panahon amahan nga magmahay mi sa imong gihimo sa among kinabuhi. Apan wala kami katungod amahan nga mohimo og usa ka mga pulo nga makapasakit sa imong tubangan. Tungod kinasayod kami Ginoo nga kun moagi man kami og dagko og mga sakit nga mga pagsulay sa among mga kinabuhi. Apan ang katuyuan nimo, ang imong purpose, ang purpose mao lang gid amahan ang makita sa among kinabuhi nga gamahanan ang Kristo nga among naangkon. Gamahanan ang Kristo nga naa sulod sa among kasing-kasing nga wala lang naghatag og kaluwasan kundi naghatag og paglaom loyo sa mga unos sa among mga kinabuhi. Dalaygon ka sa way katapusan kining mga mensahe nga among madunggan makahatag ni amahan og dugang kadasig sa pag-ila sa pag-ila nga ikaw lamang ang among kadangpan ug wala nilay. Sa among mga kinabuhi, ikaw ang mabayaw, ikaw ang mapasidunggan, ikaw ang malipay, ikaw ang mahimaya o kining tanan, amo kining lauman, pinaagi lamang kang Kristo nga among Dios ug manuluwas. Amen o amen. Balik na sa paglingkod mga kaigsunan, og salamat sa panahon nga kita nakadungog sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Once again, mayong buntag sa tanan.